akong baka. Kusang bakiro-bakiruhan kay aron nga mabusog-busog aya pa dayon ako pantok. Mani mong baka nga bayi. Lagi na akong atayan nga kalo kay init gid kayo gyud. Layo pa biya kay akong baglayan. Kay 2 ka kilometro kapin mao na nga ni kamot kita ani kuan kalo. Kiruhan sa ang baka kay aron mabusog. Muna among kakahuyan diri. Mga pakata. Ambot og ano sa pagka ni mahalin nga wa naman ni income karon. Dili pud matamlag mais kay dagko na kay kahoy. Dagko na kay sila. Muna dire among kuan. Kauna maisan ni namo humayan. Dagko kayo tug uhay among mais, dagko kay puso among ay dagko kay uhay among humay. Nabali na mino ng humay ug ang mais. Muna akong trabaho karon kay ako mahimong nanay og tatay. Misingot na ko. Kung gibakiruhan sa baga nga sagbot kaya ano nga mabusog-busog pa. Ay pa dahil kung madto ko sa akong baboy. Bye. Thank you for watching mga kananay. Mga friends, usa tanan akong mga kaparintihan. Mga Pali family, Antipuesto family, Intong family, ang Sumudong family, Arnold family, Lingatong family, Lingatong katol kaayo. Muna amo ang mga kaliwat. Prado family kay Prado ang akong lola. Sumudong pud ang lola nako sa pika sa kang papa. Huna. Musta na mo din ha mga kaparintihan. Ang akong mama ug papa Ricardo ug Teresita Apali Antipuesto. Mga manghod din ako, mga kaigsuonan, mga manghod na ko diha. Musta naman mo? Bye-bye.